Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsag kini. Maigsoon maghinulsol kita sa itong mga sala aron mandam kita ni pagsaulog ni Santos na Misa. Kami nagkasalakan dito, kung nagalakas sa imong kayon, kaluhin kami. Pakitaan lumawag kaluhin kami nga nagpaapos sa galuwasa. Kristo, Kristo, kaluhin kami. Kasih-kasih amat pinusulong ayaw hidup sa lingkuan. Hidup kaluhin kami. Kaluyan kita sa Dios na makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon tariya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kahit sa iyong mga tao di sa yuta, Diyos na inyong hari, Diyos na mahal makaragaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoo sa Kristo, muntong anak sa Amahan. Inoon Diyos ko na sa Diyos. Ikaw ang nagawag ka sa sala sa kalimutan, kaluhin kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuwa sa Amahan, nawatan ang pagbanuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang laging alam Ginoo sa Kristo. Upang sa Espiritu Santo, Diyos sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga naas sa mga langit, inhon unta namo ang Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian diha kanamo,
o sa pagpadangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas og ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan og si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto siya akong gipanamas-tamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghinangaping grasya o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kabili, O Ginoo. Ikaw ang akong kabili, O Ginoo. Pantay, O Diyos, kay dagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw mawang akong swerte. Ikaw ang akong kabili, O Ginoo. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuo, wala ko'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabili, O Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi.
ang akong kabilin, O Ginoo. Gayahin ang Ginoo, isang ang iyang mga buwan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kami. Pagbasa gikan sa santos na ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni ka, O Ginoo. Ug gisultuhan sila ni Jesus niining sambingaya, ang buta dili makaagak sa laing buta kung buhaton niya kini. Mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isikataw, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikataw, ambi ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, Kristo. Mayong buntag natong tanan. Sa atong mga pagbasa kita giauhag sa pagpamalandong sa duha ka butang. Una, nakita unta magsadya kay tungod kay naluoy nato ang Ginoo, ag ikaduha nga ang pagpanalamin sa kagalingon importante, o kini nang hulugan na kinisad mapaubsanon kitang mutanaw sa ato ang kaugalingon. Siguro sa atong panimalay, usa sa mga naa na gamit sa atong balay mao ang samin. Kinsa may nay samin diri. Basin gali ang uban diha na idadang samin, no? O kung kita manamin, daghan tag makita. Pero usahay, dili tanan ganahan na naatay makitaan. Kay bisan ay buling sa tungnaw, or naabagay bugas diha, or kanang dili tanan nindot. Manang usahay kung dili nindot atong tabunan. Kay di ta ganahan dawaton. Siguro maigsuon, usa na siguro sa ato ang paauhag sa atong mga pagbasa, labi na sa Ebanghelyo. Nga unta kita manamin sa atong kagalingon, usa ta mugiya sa uban. Pero nindot kayo ni ang inyo natong ang ka-importante sa what we call self-examination. No? Pagpanalamin sa kagalingon. Tuod man gali kung ato sa Santos na Misa, usa ta mudawat ni Kristo, giauhag kita na manamin sa atong kaugalingon, di ba? Tan-awa ang ato ang kaugalingon, ang atong mga sala, usa ta mudawat ni Kristo. So very important ang self-examination. But my dear brothers and sisters, dili dali o dili usahay sud kayo sa atong nahuna ang pagpanamin sa ato ang kaugalingon. O kung dili ni nato madawat, adto nato ilabay sa uban. Mao nang siguro nindot kayo ang atong mga ebanghelyo, atong mga pagbasa sa pagtuki niini. Sa unang pagbasa atong nadungog nga si San Pablo usa before he guided Timothy, no, si Timoteo was guided by Saint Paul. Saint Paul was guided by Christ. No, nakita niya nga ang dakong kaluoy sa Ginoo
Kay siya una kontra sa mga gipangga sa Ginoo. But later on, he became a defender of what God loved. Ug kung tan-awon sa to, he was a very ingon na tig-usig sa mga Kristiyano, but later on, he became the apostle of the Gentiles. So makita nato nga naay kabag-uhan. Ug nakita niya ang iyahang kakulangan, ang iyahang kabati, ang iyahang ingon natong dako nga truso sa iyahang mata. And when he encountered the mercy of God, he plucked up. No, iyahang gidawat ang iyahang kakulangan ug iyahang gihimong siyang giya ang kaluoy sa Ginoo para mugiya sa uban. And thus, the first reading would make sense. He guided Timothy not of his own righteousness, but of God's mercy. He became a credible guide. Not he preached himself, but he preached the mercy of God. No, pagka nindot mga igsuon, so makaingon ta nga ang nindot nga magtutudlo mao si Jesus, ang atuang experience ni Jesus sa iyahang kaluoy. And this is what Saint Paul experienced, and this is what Saint Paul preached and make a guide to guide also people. Ug sa atong ebanghelyo atong nadungog ang pasumbingay daghan man to, no? Usa sa atong makita nato is tan-awa ang inyuhang kaugalingong truso, usa ka mangita sa puling sa uban. Kita pa naman dali kay tang kakita sa apan sa uban. Pero ang pangutana, dali batang makakita sa ato ang apan? No? Usahay dili dayon na nato daling makita. And that's why we easily judge people, dali kay tang kahukom. Wa pagay takaybaw sa tibok storya na nadahintay judgment. No? Mao nang usahay dako dali kayo ug nindot kayo paminaw ng uban na magstorya sa laing kinabuhi. Pero ang ilahang kaugalingon dili ka maong manamin. Ug mao ni siguro pa ingon nato invitasyon, auhag ni Kristo na manamin usa ta mulingi sa uban. Not because we don't want them to correct, but we ourselves are also need to learn that we need something also to address in ourselves. Na unta kita mismo sad usa ta mo tan-aw sa uban na kaybaw ta nga naa sa tay apan. And when we point the correction, or we have the correction of others, it's not because we are superior to them. It's because that is our call for mercy. Na unta di ay sa ato ang pagtan-aw o pag-point sa uban sa ilang sayop, dili tungod kay mas maayo ko niya, mas balaan ko niya, kung dili giyahan nato, na dili na ta nahimong buta, kung dili nakuha na nato ang atoang truso sa mata ug makagiya na ta sa uban. Again, going back the importance of self-examination. No, mani awhag. Pero dili sa inyo ba, dili ni dali ang self-examination kay nanginahanglan ni glawng na pagpaubos. Kay kung wala gali pagpaubos, ang uban apan maoy pirming makita. Pero kung naay pagpaubos, ang atuang kakulangan, ang atong makita, ug ang nakaanindot niini, we need the mercy of God. Like what Saint Paul experienced, ang nakita ni San Pablo, he was a very self-righteous man. No? And later on, he realized that it is not me, but Christ should live in my life. And later on, he became credible guide, no, to other members of the church.
Mao na maigsuon, importante kayo. Dili ingon bot ipasabot na dili na lang ta musulti sa kamatuuran, dili na lang ta musulti sa apan, pero ang ato asang ipangayo sad sa atong ebanghelyo na unta sad kita kamaong manalamin. Kay dili man ka makahatag sa wala ka. You can give what you don't have. You cannot give mercy or show mercy if you yourself did not experience the mercy of God. And that's why this is a powerful invitation for all of us na unta sa ato ang pagpamalandong, sa atong paggiyas sa uban, kita mismo sad nakasinati sa kaluoy sa Ginoo. Wala may kompleto o wala may perpekto nato. Ang nakaanindot lang ni ini kay kung pare-parihutang ing ana di ay ang pahimangno sa ebanghelyo, we should cling to the mercy of God. Na unta nang makita nato na nanginahanglan day tabang sa Ginoo. O kung inong ana, we preach not our self-righteousness but the mercy of God. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaut ato aning pamalandungan ug unta kita magpaubos ug kita sad malipay kay kita gitagaan og dakong grasya, ang grasya sa kaluoy sa Ginoo. Manindog ang tanan. Pinaagi sa iyang mga pulong ug mga buhat, si Jesus nagtudlo ka nato sa pagpasaylong kaluoy sa Dios. Sinunod sa iyang panag-ingnan, magampo kita ngadto samahan sa pag-ingon, Amahan, himoa kaming mahisama kanimo. Amahan, himoa kaming mahisama kanimo. Nga ang simbahan, musubay sa dalan, paingon sa pagpasaylo, sa hostisya, sa kamatuuran, ug sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Nga ang matinud-anon, ug ubos nga mga lungsuranon, dili malingla sa sayop, ug ambisyosong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Nga likayan nato ang paghukom, ug ang paghimaraot sa ubang tao tungod sa ilang mga kahuyangan ug mga kasaypanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Nga ang mga masakiton makasinati sa mapasayloong gugma ug pag-alim sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Nga ang mga nangamatay makadawat sa kaluoy sa Dios, inig atubang nila sa maghuhukom unya sa adlaw sa pagpanghukom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kami mahisama kanimo. Ginoo, abliha ang mga mata sa tanang katawhan nga nahisalaa gikan sa matuod nga dalan sa kinabuhi. Pinaagi sa imong mga grasya pabalika sila nganha kanimo nga nahigugma sa tanang tao. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagkapamara aking sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa gidawat sakripisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagdayeng ug maya sa iyang ngalan alang sa pagkakapuslana sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Dios among amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himoa nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay na pagsimba magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Rasa kini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw at tusagina. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matar. Santos na mahan Dios nga tunhay mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayon na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang tapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katinghalang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuog, bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, diog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos ang kagahuman, puno ang langit o Yuda sa Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu o pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sang kagalingon mikuha siya og panmipasalamat kanimo. Mipika sig mihatag ini ngadto siya matinun-an og miingon. Dawata kini nga tanan og kan-a kay kini mga akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya matinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo na yula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo umahan inipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan na muatubang ug molagad kanimo. Himo nga kami nga manglawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginumin simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, uban ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari.
Hinumdi mo sa mga maigsuon na nangamatay, malaong mo na mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay dahil simong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudpong sa kahayag simong nawong. Kaluy kaming tanan, huwa kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagahong namahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumug ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa manatong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa tuang manunubos. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa salaog malayo sa tanang kasamo, samtang nagapaawot kami nga malaumon sa pagbalik sa Jesucristo among manunubos. Kailuman ang tingharian, ang dakong ang himaya, ang Diyos sa kahangturan. Ginoong si Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasag kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait. Salus nalangawanda sa sayang sa kalimutan, kalugigan. Salus nalangawanda sa sayang sa kalimutan, kalugigan. Hatagi kami sa Kini mang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ni gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka angay makalawat kanimo, hapan ipamulong lamang o mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Diyos, among amahan nining santos na Eucharistia, imong gitagmaw among kagutom uban sa kalina, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen. Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalang ug grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, o sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudluy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among huna-huna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among makasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugod, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaobsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaobsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lang maggrasya,
ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumungag gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among makahuyang mga pagsukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, o Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok o sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan o nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mapag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy o ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang amo mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios na makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!